Sa ngalan sa Mahanug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita karon sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog niining santos nga misa. Nagakumpit kaluyan unta kita sa Dios nga magkagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Amahan nga ana at sa mga langit, ilhun unta namo nga Dios ang imong bugtong anak. Bisan diha sa kaubot sa iyang kinaiang nga tawhanon. Ug sibaho namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan. Bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuang nga magsunod kami kaniya sa matinudanon nga katsing-katsing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata. Sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Diyos ang tod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. May tao nga taga-Rama sa kabungturan sa Ephraim. Ang ngalan niya si Elkana, anak ni Jeroam, nga anak ni Elihu. Si Elihu, anak ni Tuho, nga anak ni Sop, nga taga Ephraim. Si Elkana adunay duha ka asawa, si Ana ug si Fenena. May mga anak si Fenena, apan si Ana wala. Matag tuig magadtuan si Elkana sa Silo aron pagsimba o paghalad og mananap nga sunugon ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan. Didto mag-alagad ingon nga mga pari ang duha ka anak ni Eli nga si Okni ug si Pinehas.
Inighalad ni Elkana og mga mananap nga sunugon, hatagan niyag usa ka bahin si Phenena og tagsa usab ka bahin ang mga anak niya. Apan bisag mas higugma niya si Ana, hatagan lamang niyag usa ka bahin. Kay wala man siya hatagi sa Ginoo og anak. Tungod ni ini, kanunay biay-biayon ni Phenena si Ana. Bugal-bugalan siya ni Phenena, mataghigayon nga siya muadto sa balay sa Dios. Busa si Ana maghilak og dili mukaon. Og si Elkana, ang iyang bana, muingon kaniya, Ana, nganong naghilak ka man, ug dili ka man mukaon? Unsa may imong nagulan? Dili ba di ay mas bililhon pa ako alang kanimo kay sa napulo ka anak nga lalaki? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kanimo, O Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagdaig. Kanimo, O Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagdaig. Unsaon ako pagbalos ang Ginoo tungod sa tanang kayuhan nga iyang gibuhat kanako. Imnon ko ang kopa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Maghalad akong sakripisyo sa pagdaig. Tumanon ko ang akong mga panaad sa Ginoo, sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Pililon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa mga nagmakanunayon kaniya. O Ginoo, ako ang imong sulugon, ang anak sa imong alagad nga babayi. Imong gilukti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Maghalad akong sakripisyo sa pagdaig. Tumanon ko ang akong mga panaad sa Ginoo, sa tubangan sa tibok niyang lungsod, diha sa kahawanan sa balay sa Ginoo.
sa imong kataliwad-an, O Jerusalem. Kanimo, O Ginoo, maghalad akong sakrisyo sa pagdaig. Ang Ginoo manaakin ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa dihang nabilanggo na si Juan, ngadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Mingon siya, niabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuhui ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres, nga namukot. Unya si Jesus mingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo pagpanagat og mga tawo. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka magsuon nga si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. May buntag. Pila man ninyo dinhi way absent. Na? Kada buntag yun mo, classmate mo. Daghan niyanhi dinhi kay dunay gipangayo, di ba? Mga itag doon na tayo gipangayo, kaayuhan sa lawas, tingay nga itag trabaho, o kanang trabaho nga dakong sweldo, white buhat, o bisag unsa na lang, no? Gusto ta nga maminaw ang Ginoo nato, nagkapundok ta dinhi karon, matag-adlaw, no? Daghan kay mga tao magkapundok. Pero wa na magpasabot nga nagkahiusa ta. Nakapundok lang ta.
Ang kahiusahan gud lahi, no? Mintang in Santo Niño we are one. Ang pangutana, kanu sa mata magkahiusa, kanang magkapundog ta o kanang pariho na ta og panghuna-huna. No? Muna ang atong gipangandoy ron dili nga diha di Santo Niño kita magkatapok. Sayo naman ang pagtapok, no? Tag 2 ang tapok, dili tag 5 ni kay tag ganing tapuka, no? Pero ang kahiusahan dili automatic trabahuan gina nato. Usa sa pamaagi nga kita mahiusa mao ang pagkat-on sa pagpaminaw. No? Sa unang pagbasa atong nadungog nga si Elkanah, no? Duha ka buok asawa, no? Ang usa nakapanganak ang usawa kining mga anak mo'y pinangga, no? Ang kato naka nay anak mautsay intrigira kaayo, no? Iyang yung biay-biayon ang way anak, no? So natural siya nga way anak mura ba og wa siya panalinis Ginoo para niya nasakitan siya, no? Giyon sa man ni Elkanah, no? Dili ba day igo nga na ako bisan wa kay anak. Kung nato hunaw-hunaw, no? Ang bana wala makapaminaw sa panginahanglan ni Ana. Kaya magidiretso og sulbad ng problema nga ayaw kaguol og wa kay anak, total naamang ko. Diba? Kamo mga managtiayon, kapilaman nga moingon mo, sus paitan niya akong bana, tigyon maminaw bisag unsa akong isulti. Nagani mo duol na ko niya mo reklamo ana akong pangutanon. Kay ngano naminaw sa dae ka? Saan mo pagpaminaw ay ka may katabi? No, wag ka paminaw sa mo bana, buti pasabot ikay katabi, no? Yung gibuhat mo tas Ginoo nga duha atong dunggan unya usa ka baba. Kaduha kita ta maminaw sa di pa ta musulti. Muna nga ang pagpaminaw dili ipasabot nga sige sulti diha kay ako na pud kundi ang pagpaminaw lakip na ang pagbati sa pagantos sa imong isikaingon, no? You don't listen to words only, you listen to the situation. Ipangutana unta to si Ana, unsa bang gidi ay ang kasakit nga imong giantos, no? Kana bitaw nay mamatyan, muduaw ka didto, usahay moadto ta didto, makigtabi ra kita, makigaligre. Kay gatuota nga ang paglingaw nato sa namatyan, muna na pagduyog nato sa ilang kaguol. Pero og tinuod ka nga higala sa namatyan, mahimo kang mutapad ra ka dito og wa kay isulti. Maminaw lang ka ug unsay iyang kaguol nga buot niyang ibukbo nga nimo, no? Let the person share their pain. Ayaw tabuni. Hindi man na pagpaminaw, muna nahitabo sa unang pagbasa. Muna nga, nindot nga kay paminaw, no? Noon sa magkatanawa ragod, na ay naanimo pisan o wala kay anak, no? Ang synodal way, nag-ingon nga, paminaw una. Kay ang kahiusahan, maguba, dili tungod kay lain-lain mo gunahuna, kundi tungod sa mga kasakit nga wala mapaminaw. Pila man kakaminyoon nga naguba tungod kay naay usa nila nga wa makasabot sa kiantos sa iyang pares. Daghan nga mga relasyon naguba tungod kay naay usa nga may undang og paminaw. Muna nga atong pamalandungan, no? Diha sa atong pamilya, labi na ang mga ginikanan. Kamao ba mong maminaw sa inyong anak o muliktsor mo diretso? Sa una, ing anime, karon ing anak ni Gud mo. Sige lang mo, sa una man to, karon lahi naman. Siguro sa parokya, daghang pari ing anak po, no? Di maminaw sa mga parokyano. May dito ingon nga, ing anak gina siya, no? Ako'y magbuot, no? Ako may kura paroko na gani magsupag-supag diha akong iparok. Uy, kunain.
Una usahay sa atong mga disagreements ba? Mangutan nata, do we listen to understand, no? Maglalis ganita. Unsa may atong paminaw? Maminaw ba ta sa atong kalalis aron makasabutan nila o maminaw ta nila aron makakita taong sayop niya atong subhon? Di ba? Asa kay mas gibuhat nato, no? Sa Ebanghelyo, atong makita ang pagpaminaw diha sa context of discipleship. Ingon si Jesus, no? Pag hinulsol, miabot na ang panahon. Nakadungog ang mga tinunan ni Jesus, ilang gibiyaan ang ilang panginabuhian. Nga naman, kay nakadungog sila ni Jesus, so niya, gusto sila nga maminaw, unsa pa kaha ang iyang kaalam ngay kahatag kanamo. Kay ang disipulo gud tinunan man o sa to pa sila gustong makaton gikan sa ilang magtutudlo. Muna ang nakanindot sa unang pagtawag ni Jesus, sa pagtawag ni Jesus sa unang mga apostoles kay diha dayon ang ilahang pagtubag. Unya ang ilang pagpaminaw naa sa ilang pag-uban ni Jesus sa iyang panaw, no? So ang synodality dili lang listening kundi companionship in the journey. Iuman sila ni Jesus. Ang ilang pagkat-on dili kausara kundi tubo sila sa ilang pagtuo. Makita nato sa mga pagbasa ang duha ka dimensions sa pagpaminaw. Ang panginahanglan sa pagpaminaw sa atong isikaingon, pagpaminaw ni Ana, ug ang pagpaminaw usab sa Dios nga atong nakita diha sa pagpaminaw sa iyang mga tinunan. Kini man mahimo nga magpaminaway tuod ta pero di ta ka maong maminaw sa Ginoo. Dipot mahimo nga maminaw kuno hay tas Ginoo pero di ta ka paminaw sa atong isikaingon. Kuwang, no? Dili kompleto, no? Una nga ang atong pagkahiusa atong ibase diha sa atong pagkamaayo o the willingness to listen, no? Mayroon ta nga diha ni Santo Niño kita magkahiusa. Tinuod nagkatapok ta. Ang pangutana, unsay may atong giari aron baka ta maminaw sa mensahe sa batang Jesus nato o gusto lang ta nga paminawon unta ta niya sa atong panginahanglan. As bitaw apay kalibutan na Ginoo kung sa atong gikinahanglan. No, mo reklamo ta. Sus dugay na ko nangayo ani. No, nabita to'y tao nga ingon siya nga Ginoo tagai ko kanang kuhaaning bato nga alis akong balay. Kada adlaw niyang iduot, no? Niya, huwag yun mabalhin. Nagreklamo siya. Ina Diyos Ginoo, tanawa, di ba nidag ko imong braso, no? Natagan ka sa kusog, no? Na mga butang nga, gusto na ito makabot, pero wala na ito panginahanglan. Kaya tungod kaya di ta gustong maminaw sa Ginoo, di ta kakita sa iyang nahatag nga atong gikinahanglan. Nga nugutaw di ka maumaminaw ang Ginoo. Ang pangutana, kamao ba ta maminaw niya? Kaya kung di ta ka maminaw, lain-lain kita kung nahuna. Ang naganindot good kung makat-on tag paminaw, mapariha ang atong panglantaw. Unang buhato na to, maminaw tas Ginoo, unsa may mensahe sa Ginoo nako, nini akong kahimtang karon. Naagi sakit ko, doon ako'y sakit, doon ako'y problema. Unsa ka ang mensahe sa Ginoo sa akong kahimtang. Unya, mangutana ta sa itong isikaingon, unsa po kaha ang ilang nadungog ang mensahe sa Ginoo diha sa ilang kahimtang. Aron ato maghibaw anay ta. Unsa day kaha ang mensahe sa Ginoo kanato karon nining atong kahimtang karon. Unsa may itong kahimtang gud? Tingali na tayo individual needs. So, pero isip katilingban, naunsa naman ang Pilipinas ron. Bisang asa, dunay pangurakot, dunay corruption. Ang pangutana, unsa kay mensahe sa Ginoo nato nga nag-antos man ta ni ining atong kahimtang karon. Ato baka ni ipasangil lang sa Ginoo, sus ang Ginoo ug mag-igo ani. Mura bitaw wa tay apil nga ug buto na naon ang pagpangurakot
dili man sa mga anaara sa posisyon, naapod in all levels. Nga naman, kay anda man sa tang musuburno. Unsa kay atong matampo? Unsa kay atong mahimo aron mausab? No? Tingali mo yung tanga, sus, kalisod sa atong kahimtang karon, no? Nag-landslide sa Binalio, pagkadaghan sa basura, hanggang wa may kalabayan. Ang puta na, unya, unsa kahay mensahe sa Ginoo nato nining atong kahimtang karon. Unsa may atong mulo, unsa kay mulo sa uban. Unsa kahay grasya nga gitaganan sa Dios kanato. Daghang mga butang nga lisod sabton diha dayon. Tungod kay di man ta gusto maminaw sa Ginoo, maminaw sa atong konsensya. Kay kung uyugon na ganita tungod sa atong konsensya, mulihay dayon ta, no? Daghan na kay tag kulor atong mga bakak, white lies man to bader, brown lies. Mo lagi, no? May nita nga binisin niyo ako padre kay ako nakasala. Usa na lang yung kasala wa nako biyae, pamakak na lang. Sa to pa na kay gitaguan. Unsa pa di ay ang ato kaha nga madawat nga mensahe. Hinaudto ta nga ang atong pag-ampo sa Ginoo ana manukad sa pagpangutana. Ginoo, unsa kaha ang imong mensahe nako sa akong kahimtang karon? Unsa kaha ang gibati sa uban nga susama nako og kahimtang? Unsa kaha ang hiniusa namo nga buhaton aron kami mutubo sa among pagtuo bisan man sa among kalisdanan, no? Aron sa ingon makaingin kita nga ang Santo Niño nakahiusa kanato kay kitang tanan mipili man sa pagpaminaw niya aron atong matuman ang iyang kabubuton bisan di ta magkatapok kung kita susama og panglantaw nga kauban kita sa atong panaw sa pagtubo sa pagtuo kita nagkahiusa. Hinauton ta ang atong panagpundok timaan sa maong kahiusaan. Amen. Manindog pa rin. Ang Ginoong Jesus nagtawag og nagpili kanato bisan karon aron magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Isip tubag atong ipadayag ang mga panginahanglan sa atong katilingban ug moingon kita, Señor Santo Niño, kaluy kami. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan, magpabilin nga matinud-anon sa mga tahas, nga gitugyan ngadto kanila. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga kita mosuporta sa mga misyonero, aron ilang matuman sa hingpit ang sugo sa Dios. Isip mga mananagat ug mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa order ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga makapahimuot unta sa Dios, nga ibayaw ang halangdong Teofilo kamumot, ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga masakiton ug mga kabus, mahatagan sa kahupayan nga ilang gipangayo. Magampo kita sa Ginoo.
Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan na, ilabi na kadtong mga naghago alang sa gingharian sa Dios, hatagan o ganti alang sa ilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Matinud-anon nga Dios, dili mo kami tugutan nga masulayan kami labaw sa among kusog. O gihatagan mo kami sa pagkamalahutayon sa pagpasaan sa among krus, uban sa mapailubon nga kasing-kasing. Sa among pagtubag kanimo, pinaagi sa nagkalain-laing tawag sa kinabuhi, kanunay unta kami nga makapahimuot kanimo, diha kang Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangtunan. Amen. Nga igsoon pagampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton untas sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo. Himo ang kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli ka namo nga na kanimo sa hingpit, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manahagan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayong sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing, tungod sa among pagiladiha ni Kristo, sa pagpadayag sa imong gugma, bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanimo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa paganhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa paguli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nga nasa imong langit nung gingharian. Ug busa uban sa panon sa mga anghel kanimo nagadaig kami nga puno sa kalipay, diha sa among pagsangyaw sa pagingon.
imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daigo ng naganghi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handog, naghala sa kaugalingon, isip pagkaugilimon, atong kalawaton haron, hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagbalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong sibahan sa tibok kalibutan, himang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, tanang mga parin. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, Amen,
magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa tong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa daotang. Luwasa kami Ginoo sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot. Natagi kami sa kalinaw karong adlaw aron diha sa kagawasan ug hustisya. Ang among katilingman mulambo ug magalagad unta kanimo sa hingpit, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among Hari Dios ug Manuluwas nga si Hesukristo. Kay mo man ang ginharian, ang gawong ka himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasad kanimo. Ipakita ta ang paginigsuonay. Peace. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan, ipagkaloob mo sa amin ang Maigsoon mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagba ang among kagutom. Uban sa santo ninyo nga giagak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong gabubuton, magtubo sa panuigon, kaala mo grasya, ug masayon nga nakapahimot kami kanimo. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus, nga matamis uyamot, Diyos o Ginoo nga mahigugmaon, natungod sa imong paghigugma, nagpakatao ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibasla nila sa mga sala nga dili maisip. Pasahilua ang akong mga kasaypanan o kaayo nga walay sama. Hayagi o liguna ang akong galamhan aron sa pag-alagad kanimo o sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaut unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman nako kining akong saad aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. Ikalimang adlaw pangamuyo. O Jesus nga makagagahom sa nga tanan, Senyor, sa imong kaluoy, nagpakita ikaw Nagadayo at nagaangko ako kanimo. Nanagan ako sa iyong grasya. Ug ang gipangayo ko ni Inihinin. Umahangay sa imong kabubuto. Umakayos sa akong tanan. Sa pagpadamat sa himaya sa langit. Amen. ikalimang adlaw pangamuyo. O Jesus nga makagagahom sa nga tanan, nga tungod sa imong kaluoy, nagpakita ikaw sa mga katawhan, pinaagi sa mga milagro. Nagasimba ako kanimo, uban sa kapulungan sa mga birtudes, ngan tinugyan sa imong kamahalan o gahom, aron sa pagpakita sa mga tao sa imong katilingban. Nangamuyo ako kanimo sa dakong pagpaubos, nga hatagan mo ako sa mahal nga grasya, nga ikadugang sa pagkasantos sa akong kalag, aron mahiaguman kanimo sa himaya, nga walay katapusan. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug ang mga petisyon ni ining Eukaristihanong selebrasyon. magampo kita. O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuon nga sa pagigugma, nagaluhod ako o nagasimba karon sa imong kamahalan, ug nagaampo kanimo, nga itugot mo ang panagdait o panaghiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya, ang mga erehes o ang mga sismatikos, aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot unta nga makaragbalik ka namo ang mga makasasala nga mahinusulod. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug hatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daygon ug sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Amen. Paliog manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay pahibalo og mga pasalamat.
sa ngalan sa tanang kapariang Agustino dinhi sa Basilica Menori del Santo Niño de Cebu, kinasingkasing ug mahiniton natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa buntag, mesa nobina niining ikalimang adlaw sa nobinaryo. Sa Mass of Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florist of the Day, Choir, nga mao ang Angkla Family Choir, tanang volunteers, ug sa tanang mga bisita ug dibuto nga mitambong o nagsunod sa social media karon, sa kanila ug kanatong tanan masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring may konselebrar niining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. Og ngadto sa atong mass presider og homilist, siya mao ang PCI Time Moderator sa St. Joseph de Patriarch Parish, Mabulus, Cebu City, si Reverend Monsignor Raul Go. Laing masipang pakpak alang kaniya og labaw sa tanan ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga batang Hesus, si Senyor Santo Niño. Ato siyang daygon sa pinakapasipang pakpak. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masibang pakpak kang Señor Santo Niño. Dagang salamat ug palihog manindog para sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon. Magampo kita, iisa ang inyong mga kahimanan sa debosyon nga panalanginan. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong ipadala ang imong espiritu ngani sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisin ni kining mga kahimanan sa debosyon ug tudloy kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdo nga pagampo. Himo ang Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinagi ni Hesukristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Maggiha unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bukuson unta kita niya sa usa ka usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug bansaya ang inyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristiyano magkahimog maayong lungsuranon. Salamat sa Dios. Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Dagang salamat ug maayong buntag sa tanan.